Kapalaran sa MUSIKATAWA. Pero sab, di balik na sab si Lola Basyang. Alang sa pagbasa sa ikaduha o kitapos ang hugna sa inyong Kapalaran. Karon, ania ang inyong Kapalaran. Sa mga natao, sa September 24 ngadto sa Oktubre 23, ang inyong subjeksan kay Libra. Makatabang ang imong creative expression. Lucky number sa color for the day, 20, 29, 43, 55 o grade niya. Sa mga natao sa Oktubre 24, ngadto sa November 22, ang inyong subjeksan kay Scorpio. Nagkadaghan ang imong business connection. Lucky number sa color for the day, 14, 20, 37, 50 o brown niya. Sa mga nahimugso sa November 23, ngadto sa December 21, ayun nun subjeksan kay Sagittarius niya. Doon ay mubayad og utang. Lucky number sa color for the day, 19, 20, 34, 48 o gold niya. Sa mga natao sa Disyembre 22, ngadto sa Enero 19, ayun ang subjeksan kay Capricorn. Maglikay sa argument about money. Lucky number sa color for the day, 15, 22, 54, 46 og pink. Sa mga nahimugso sa Enero 20, ngadto sa Pebrero 18, ayun ang subjeksan kay Aquarius. Madawat ni mo ang good news. Lucky number sa color for the day, 13, 54, 32, 46 og yellow. Sa mga natao sa Pebrero 19, ngadto sa Marso 20, ayun yung subjeksan kay Pisces. Magmalampuso ng imong creative projects. Lucky number sa color for the day, 18, 53, 39, 46 og scarlet. Mao kadto ang ikaduha o katapos ang hugna sa atong Kapalaran. Kini na lang si Lola Basyang banggiitan nga manalagan sa inyong Kapalaran apan dili banggiitan nga mamarang. Nasa mo.